Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maayong gabi, mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, karong adlaw atong isaulog ang pangilin ni San Simon ug ni San Judas Tadeo, mga apostoles. O karong gabi una nga atong ikalima, no, nga lima nga gabi sa adlaw sa tuang misa novena alang sa tanang kalag, mga kalag sa purgatorio. O garon kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, manghinulsol kita, malaumon nga pasayloon gayud kita sa atong Ginoo. Salakanimo, nagkalapas sa imong kaayo, Ginoo, kaloy pakita akong maukaloy, kami nga naabot sa kaluwasan. Kristo, kaloy kasing Ama, hinulsunon ay ang Ginoo isang liway. Kaloy anunda kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, magkagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuong sa Amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagtugot nga makaila kami sa imong ngalan, pinaagi sa mga santos nga apostoles, Simon o Judas Tadeo, itugot sa pangama nila, magmauswagon unta kanunay ang simbahan, o magdugang ang gidaghanon sa katawhan nga motuo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan, nga gipahimutang sa mga apostoles
ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo, Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay, hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe migula, latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula, latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Diyos, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamo. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migula, latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula, latas sa tibuok kalibutan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Niadtong panahon na mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niya apostoles, si Simon nga iya usab nga ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, o si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas ang anak ni Santiago, o si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon Ikaw, O Kristo. Si Simon nga gitawag og Patriota ang
usa sa duha nga atong gisaulog karon nga fiesta, no, sa duha ka apostoles. Ang usa si Judas Tadeo, no, nailhan kaayo nga patron sa mga kaso nga, no, uban sa dunay gyud paglaom, no, dunay nga kasulbaran og dunay paglaom, no. Ingon sila modangop gyud ni San Judas sa Tadeo. Doon na tayo patron, usar mayo kung nadunggan nahibawan pa, no, di sa atong parokya ng kapilya diya sa Ipil-Ipil, no, kumana sila fiesta, no. So si Simon Patriota sa ngalan sa description nga gihatag kaniya nga doon na gyud siya dakong gugma gyud sa iyang nasod, no, sa iyang yutang natawhan. Na mahimo pod na nga siya po'y atong modelo, patron sa ato apong paghigugma sa ato ang yutang inahan natong yutang nga natawhan, no. Kining duruha, no, sa uban sa mga upang mga apostoles nagtudlo unta kanato nga magpadayon kita sa ato ang walay hunong, walay kahadlok na ingon pa ang salmo, no, nga sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios. Kay matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa nga doon na gyoy maayong mahitabo, doon na gyoy San Pablo ang napili karon, no, hindi ba mao ang gipasa kay ganiha, no, mao gayon, no. So yung nato siyang sulat sa taga Efeso nga doon na gyoy paglaom ug dunay maayong mga mahitabo og buhat kung nagasukad ang tanan gikan sa Dios, nga ang orihen gikan sa Dios motapos gyud na og kaayo katarunga o katarong, no. So paglaom na nga itisok gyud nato sa tong pagtuo, bunga sa tong pagtuo nga doon na gyoy maayong butang mahitabo kung nagagikan gyud ang tanan gikan sa Dios. Sumala sa nahitabo ni Judas, lain nga Judas Iscariote, nga ang tanan diha nagasukad sa iyang kaugalingon, ug tungod niini gikan sa kaugalingon ug diha ra pud mitapos sa iyang kaugalingon, no. So ato ning iampo ang atong mga kaigsuonan karon, labi na gyud ning bag-ong panahon, ning henerasyon na makalimot na ta, daghan na kaayo nakalimot nga ang tanang kaayo nga dili lang unta magsukad gyud sa kaugalingon, magsukad gyud na sa Ginoo ang tinubdan sa tanang kaayo, sa tanang katarong. Okay, sa ebanghelyo atong nadungog si bisan natong Ginoong Hesukristo nga ang tao, Dios nga nagpakatao, uban kanato gawas lamang sa sala. Mao ra gyud unta ang dili gyud magampo. Mao ra gyud unta nga dili magasukad og magtukod, magpahimutang sa iyang buhat matag adlaw sa dili pa siya mo dayon sa iyang mga importante kaayong desisyon sa iyang ministeryo. Unsa may desisyon aning adlaw ang tayong buhaton nga nagpili siya sa napulog duha katinun-an. Nagpili siya nila ni Pedro ug mga kaubanan. Gisugdan gyud niya pag-ampo. Ang adlaw gisugdan gyud niya pag-ampo. Ang desisyon gisugdan gyud niya pag-ampo. Walay masayop gyud, wala gyud mahisalaag nga pagpili, desisyon. Bisan pag napilihan si Judas Iscariote, kana nagsimbolo sa atong kaugalingon, ayaw mong pangingon ha, oy Pedro biya ko, otro po na si Pedro. No, bisan dili gyud hingpit o perpekto ang bunga sa iyang pag-ampo, pero iyag yung giampuan. Nga bisan aron dunay mga frustrations, dili ta ma-discourage. Dili dayon ta kanarong nahitaburon ng phenomenon nga daghan na kaayong mawad-an sa paglaom kay wa na makaila og tinubdan sa kaayo o katarunga o katarong nga magbugto sa ilang kaugalingon, no, kanining panahon na. Iampo nato din sa tong parokya mga bagong tubo, no, maayong mga sweldo,
maayong mga trabaho pero nawa ang sense of direction, sense of meaning sa kinabuhi. No? Nagtrabaho og call centers, madunggan na lang nimo, wala na kinabuhi. Nga naman, wala na may, no? Nagtuo nga ang kaugalingon ragyoy makahimo ug makabuhat sa tanan ang Dios. Ang Dios ug way lain ang Dios. Mao nga ang pagpadala ni Jesus sa iyang mga apostoles kana gikan sa Amahan diha kang Kristo ug nagmabungahon ang buhat sa mga apostoles kay gikan man sa Dios. Atong paghandom sa mga minatay, mga kalag sa purgatorio, ato nang hinumduman nga unta motapos gyud ang tanan o mopauli ang tanan ngadto sa kalinaw sa kapahulayan nila diya sa sabakan sa Dios kay nagagikan man sila sa Dios. Amen. Manindog mga minahal, mga kaigsuunan. Isip mga bahin sa usa ka balay nga gitukod ibabaw sa fundasyon sa mga apostoles ug sa mga propetas, dadon unta nato karon ang atong mga pangamuyo atubangan sa manggiluyong Amahan, moingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mapadayon mutubo ang simbahang Katoliko, pinaagi sa mga pagpanudlo o panigingnan sa atong mga pangulong relihiyoso o sa mga misyonero. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga maangko nato ang kalagsik ug ang kasibot ni San Simon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga atong masunod ang kamanggihuna-hunaon ug pagpaubos ni San Judas Tadeo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang Ginoo mualin sa mga nagmasakiton ug mulig-on sa mga nawad-ag paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga imo tang isipon nga takus nga puslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtang hantod sa hangtod, sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan sa among pag-ampo alang sa uban, makaambit unta kami sa apostolikanhong pag-alagad nila nga imong gitawag o gipili. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Bendito sea, Señor Dios del universo, por este pan, fruto de la tierra, trabajo del hombre, que recibimos de tu rostro y ahora presentamos. Él será para nosotros pan de vida, bendito sea por nosotros. El agua unida al vino sea signo de nuestra participación, la vida divina. En nuestra condición humana, bendito sea, Señor Dios del universo, por este vino, fruto de la tierra, fruto de la vida, trabajo del hombre que recibimos de tu rostro y ahora presentamos al ser para nosotros, de vida de salvación, bendito sea. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang inyo o ang ako ang sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot alang sa pagdayeg ug pagimaya sa iyang ngalan, galang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kaming nagpasidungog sa himaya nga walay katapusan sa mga apostoles, San Simon ug San Judas Tadeo, nangamuyo Ginoo, nga imuuntang dawaton ang among mga pag-ampo, ug imuunta kaming himuon nga angayan sa pagsaulog nining santos nga mga misteryo.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay, ug magkagagahom sa tanan angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang simbahan, ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles. Aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan. O magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga angheles nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sila walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santo, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit, o Diyos ka sa imong himaya. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ni pasalamat kanimo, ni pikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sayang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini nung Panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron na mga salama pa sa ilo,
buhata kini aron paghandom kanako. My Lord and my God, we give you our lives and with this Mass and offering for the souls, the praise of the Church and the Son's person. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa puso pagkabanaw mo, na amo na ng kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan. Ikaw ang nagtubo sa Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto, nuestro obispo, ug sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangabatay. Ay labi na kanila nga among gihandom diha sa pagampo. Imong halad pamisa sa mga kalags purgatorio. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles, Simon, Judas Tadeo, kung sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, nihatagan kanimo, magkagagahong nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ang himaya hangtod sa kanturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagampo ngadto sa atong langit nung Amahan. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manang gingharian ang tawong ang
kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsuunay, ang panagdait, ang kalinaw, maana ang kaninyo, kalinaw, kalinaw. Ordeno sa Diyos nga nagawag ka, sa hasala sa kalibutan, kaloy, sa Kristo ang pagkalawat sa iyong lawas at tulidilang ta makapahamtang sa ating sa imong gugma o kaluoy manalibot na tamang sa kalagong lawas. Sa sala sa kalibutan, kaloy, kaloy, kaloy kami. Ordeno sa Diyos nga Sulat sa Diyos na buhi, ikan sa kabubuton sa Amahan, pinuligan sa Espiritu Santo. Ihatagan mo kinabuhi ang kalibutan, pinagay sa iyong kamatayon, pinagay sa mga santos na lawas buhi. Lawas ako sa talang mga salamat sa talang dautan. Iluwang na sa kanunay magtuman kami sa mga sugo na yung ganito. Kinimawang kordero sa Diyos nga pasaylo sa atong mga sala mulahan ng gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dila ko angay ng palawat kanimo. Panipamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta ka nato ato sa kinabuhing dayon alang ka nato mo dawat niini. Amen. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, man madawat namo ang mga sakramento, nangamuyo kami, nga mapaubsanon, diha sa Espiritu Santo nga tungod niini nga among gibuhat, alang sa pagpasidungog, sa pagpasakit sa mga apostolas, San Simon ug San Judas, magpabilin nunta kami diha sa imong gugma, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ne recorderis peccata mea, Domini dum veneris judicaris, seculum per ignem. Dirime Domini Deus meus in conspectu viam, meam dum veneris,
Udicare saeculum perinium, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaig ko ng imong ngalan, moabot ka namon ging harian, matuman na imong pagbuod din sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagkapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Oremos. Absolve que sumus Domini Deus, animas famulurum torum ab omni vinculum delecturum, et in resurrectione inter sanctus, et electus resuscitati respiret per Christum Dominum nostrum. Amen. Requiem aeternam donais Domine, et lux perpetua loceat Deus, requiescant in pace. Amen. Anime eorum fideliorum defuncturum per misericordiam Dei, requiescant in pace. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo, Manausap kanimo. manalangin ka ninyo sa inyong banay, ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dala ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.